Kung mo graduate mo college pohon, manarbaho mo sa gobyerno, dili mo makasulod basta-basta kung wala mo'y backer. Unfair, dili. Ha? Dili na siya unfair. That is reality. What if kamo ang hatagan sa gobyerno nga kamo'y mamili og employee? Naay mga place inyo do kabuok. Number 1, summa cum laude. Ang ikaduha, igo-igo rang nakagraduate, parinti nimo, close, suod pag yun nimo, nanginanglan og kwarta, kinsay pilion ninyo? Ha? Kinsay pilion ninyo? Ang suod ninyo. So, that means, magmatter yun ang suod nga relationship sa ganun. That is not unfair. That is the reality. Because salvation is not about achievement in life. Ang salvation, kung sa gobyerno, dili ta makasulod kung wala tayo backer, the same sa langit. Dili ta makasulod sa gingarian sa langit kung wala tayo backer dito. And our backer sa langit, maulang yun si Jesus Christ. This is a positive ngang langit ay pasuray ra ni sa Ginoo. Dili ni siya kung unsay degree ngay mo makuha din sa kalibutan. It's not about kung unsay ta katalented. Dili na may tungod kay maayo ka mo kanta, maayo ka mo wali, na kay posisyon sa simbahan or unsa ka maayo ka dasig. Ang gipasiyan sa Ginoo is our personal relationship with Him. Kung wala tayo suod nga relasyon kang Jesus Christ, di gyud ta makasulod sa langit.